man tong mangga nga akong gitiman-an kagahapon? Pastilana. Nawala man noon diri ah. Napaganito kagahapon, karon wala na. Sus! Pagkasayanga. Nay pa, ako na lang tong gikuha kagahapon da. Naunhan pa hinuon ko. Hoy! Wala dyan nabilin ba? Mga upat pa yato ko mo? Ay! Pagkasayangan na lang. Ay! Naipagnaog na lang ko. Bubalhin ko dito sa Pikas Mangga. Uy, hala! Siguro Alex man nagsiklear, oh? Asa ka na sila duha padulong? Unsa ka na ang ilang mga gipang dala? Perti man ang daghana? Uy! Hala! Padulong di ari! Tama, di na lang kumunaog. Kay para di sila kahiring nga na ako di ari. Matago ko bi. Sino pa weg? Isa! Taman. Dili na lang siguro ta magluto-luto. Kay kalayo na ani diri sa tuwa. Poblasyon ra ba ato ano nya? Kulibaw na bini diri. Basig mahiringan ta ni Maria ba? Ah, posible pug mahiringan ta ni Maria nga kalayo na ani. Sige. Tama no. Ulibaw naman dahil na diri niya uman. Poblasyon man to ato ah. Ikita dapit sa may mangga oh. Sige. Kay landong kay dito ba? Tara. Uy, hala! Padulong dahil di ari ang duha, oh. Diri sa mangga nga ako ang gikatkatan. Pagkaswertiha. What a coincidence. Ler. Ano ning area ang ato ang napili na perting landunga. Landungay kay no. Perting na mi asangin no. Oh. Siya ro maka ring pa si Maria ron. Isa luto Wex. Saan na to na pagluto ang saging? Aka na. Siyempre, ginanggang. Ay, ginanggang. Banto ka na ipadala ko nimo steak, asukar ug margarin. Mao gani no. Unya sugdan na nato. Sige. Pirtira ning duha, magluto na sila ginanggang. Lami baya kaayo na. Labi na karong mga orasa, ting pa mainit na. Ang akong buhaton karon, dili sa jud kumunaog. Magpatarsil-tarsil lang sa kodere. Unya na kumunaog, inig na nay maluto. Alex, dalian naghaling dira kay daghan na kay kog natuhog sa saging oh, lami na kay kaog ginanggang ba? Grabe po ka Claire oy. Relax lang diha. Ikaw di halin diri be. Kabalo kang maghangin-hangin, mapalong. Relax lang gud. Makakaon lagi taron. Sulo lagi nato ning duha. Unsa daw? Solo? Solo sa inyong mata? Pataka raman mo? Muna'y pagtuon ninyo. Pero wala mo kabalo nga na ako di ari nagpahulat nga makaluto na mo. Claire, madali ka. Sige, madali ka palong oy. Langayana po ni Dudong Pawix makahaling. Uy, laylay na baya di ari ha? Nga usap pa po, gutom na baya. Claire, andam-andama na imo tinuhugya na sa akin kay hapit na ni baga diri. Durong Pawex, kaganina ra ni naandam. Swertiha jud nako oy. Kay nawala man tuod ang mangga nga akong kwaunon. Naaman pud ko karoy saging nga paabuton. Claire, kining pagkuha nito kining bukong atong patungan sa screen. Duha ka buok ha. Sige Durong Pawex, kung wala, paluwa lang siguro. Oh, sige, pagdali. Claire, ambil na lang sa akin, be. Kaya ito na lang ikwan kay... Baga na kayo. Ay, salamat. Magsugod na sila og ganggang. Kitak-ang na dito ng Pawix oy. Kalami ana ron. Takang lakar. Ni ani ron Durong Pawex, daghan ra ba kay ni akong natuhog? Yan, tagbaw dito taon ano ron. Daw bi pila ka buok giluto ani nila? 1 2 3 4 5 6 7. Kaniron, pag maluto na ning pito, muna og dayon ko. Kay tulo ako tagduha-duha lang sila. Claire, andama na ang kwan kining margarin ug asukar. Sige. Ay, mga ko na taron ini ka luto ani. Tubig po, kay Alangan. pa kung may tubig. Penting nindutas to luto-luto diri ba kay walay samok ba? Walay samok. Wala ko samukan ba? Wala na to siya kay hiring. Ti panglipaya sa duha o kay wala daw ko kasilip sa ilaha. Mao lagi, wala lagi ko kasilip sa inyo ha. Pero inyong gihatod ang inyong mga kaugalingon, diri sa ako ang pwesto. Dudong Pawex, damay na lang di kulang ani ba? Maluto na jud ni ron. Gani Claire no. Gutom na gani kay ko.
Humuta gid ginanggang uy. Hapit na gid sila mahuman og luto oh. Kay luto naman ang tulo. Ang upat na lang ang gipaabot nga maluto. Kana jud dudong pawix. Daghana unyag margarin ha. Kay para lamig kay akong kaon. Pero pawix, naluto na ni. Wala makukuha og dahon sa lubi, Claire. Katula lang si Lupin, Claire. Sige. Ayay, isa na lang di kulang kay para maluto na gid tanan. Okay, luto na, Claire. Wala ni butangan og margarin. Oh, ikaw na butang og margarina na. Wala. Ayay, naluto na gid tanan. Gibutangan na nilag margarin ug asukar. Karon, mo na hinay na kog naog bi. Pero, tani ha. Dali, Claire, kay gutom na kayo. Basta lang ni, duho pa dahay. Dudong Pawex, Claire. Kumusta man na diha? Umana? Ikaw na pod, Maria. Unsa pa man di ay? Ganina ra ka diri Maria? Ganina mo lang, nag-una manggani ko sa inyo ha. Pastilanan, Claire. Ang ato ang gilikay-likaya na si Maria. Nag-una pa man sa tuwa diri di ay. Naglikay-likay na yung sa kuha. Nga unsa. Ay, mga unta. Gingan bitaw ta kadudong Pawex. Dito lang ta sa kakawan magluto-luto. Tanawa na, malis Maria diri aron sa manggahan. Naunsa lang mong duha? Ay, nagod mo pag binasula. Share your blessings ba? Kauna lang di, Claire. Ano man tayo mahimo? Isa lang kabuk mo, ha? Unsay isa dudong Pawex? Tulo ako Nya para fair, duhain mo Claire, duhain mo dudong Pawex para hating kapatid ba? Hating kapatid sa imong mata Maria? Tulo jud imo nga dili ba ikaw nagahago? Alangan, mas kusog man ko mukaon sa inyo ha. Gibangkong na.